Usa ka maayo ug malipayon ug puno sa paglaom nga adlaw kanatong tanan mga higala ug mga kaigsuonan. Kumusta kamo ni ining adlaw? Hinaot anaa kamo sa maayo nga kahimtang sa inyong mga kinabuhi karon. Unang-una sa tanan mga higalag mga kaigsuonan, akong ipaabot sa makanunayon diha kaninyo ang inyong makanunayon nga pagsuporta niining buluhaton sa Ginoo. Kamo nagasuporta pinaagi sa inyo nga mga reactions, ingon man pag-view sa ato nga mga recorded videos, o ingon man usab daghan kayong salamat sa ato nga mga sharer. Daghan kayong salamat mga kaigsuonan sa inyong nga pagpahat niini nga buluhaton. Og ako nagatuo nga kini makahatag usab og duga nga pagtulun-an og labaw sa tanan, makahatag kinig paglaom ngadto sa mga katawhan nga nagapangita og insakto nga mga kamatuoran. Ilabi na gid higalag mga kaigsuonan ang mga binhi sa paglaom nga maoy ato mabasa ug makita diha sa balaan nga kasulatan. Ang sa ato nga pagsugod sa ato nga pagtuo niining adlaw higalag mga kaigsuonan, sa gihapon ako kamo nga giimbitar pinaagi sa usa ka pinasahi nga pag-ampo. Among dalampanan, silimbahon ug mahigugmaon namo nga Dios. Unang-una sa tanan Ginoo, kami nagapangayo ug kapasayloan sa tanan nga mga sala nga among nahimo nga naa kanimo. Aron takos kami nga mga tubang diha kanimo Ginoo. Pasayloa kami sa among mga kapakyasan, sa among mga kakulangon, ug sa amo nga pagkatawhanon na naghimo kami sa pagpatuyang o Dios. Nining adlaw sa gihapon among ginahangyo ikaw nga ikaw magpasaylo kanamong tanan. Sa pinasahi amahan nining adlaw, nining mga orasa, among ginapangayo ang giya sa Espiritu Santo nga maoy magpasabot kanamo sa imong mga pulong nga among patalingugan karon, nga kini unta Ginoo makahatag og dako gayud nga kapuslanan alang sa mga pagkinabuhi. Makabaton kami paglaom ani o Dios samtang kami nagahulat sa imong ikaduhang pagbalik. Panalanginan mo ang tanang mga katawhan nga kanunay nagasunod niining imong tulumanon. Niining imo nga pagtulun-an Ginoo, nga anaa sila kanunay kadagaya sa grasya, maayo nga panglawas, adunay gugma nga nagapataliwala sa ilang tibuok nga pamilya nga walay panagbingkil. Panalangini ang ilahang mga trabaho nga unta magmauswagon sila o Dios og pinaagi ni ana. Wala sila'y mga suliran, wala sila'y mga kakulang sa pagkabot silang mga panginahanglan adlaw-adlaw. Ingon man usab, ikaw maghikap sa mga katawhan karon nga adunay mga balatian. Ayuha sila o Dios aron walay mahimo nga babag sa ilang nga pagpangalagad diha kanimo. Among pasalamatan kini ug laoman namo nga madawat pinaagi sa imbugtong anak mao si Ginoong Hesukristo, among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Welcome sa ato nga pagtuon nining adlaw. Karon higalag mga kaigsunan alang sa atong episode 9, ilhanan sa tinuod nga iglesia sa Ginoo. Atong tun-an higalag mga kaigsuonan, atong makita ang mga katawhan sulod niini nga iglesia. Ginatudluan sila higalag mga kaigsuonan sa dili pagsugal og pag-apil sa ubang mga bisyo. Kay kung atong susihon ni galag mga kaigsuonan, ni bisan si Ginoong Hesukristo, walay sugal ni bisyo nga iyahang nahimo kung atong basahon ang entero nga balaan nga kasulatan. Kay higala og mga kaigsuonan,
kung ato lang yun susihon ang balaan nga kasulatan, atong mahibaw-an kung unsa ang tinuod nga kinaiya sa mga katawhan nga sulod ni anang iglesia nga gitukod ni Ginoong Hesukristo. Atong balikon ang mga katawhan sulod sa tinuod nga iglesia sa Dios nagtudlo sa dili pagsugal o pag-apil sa ubang mga bisyo. Ilabi na gid ni ining sugal higalag mga kaigsuunan, usagid kaayo ni kadakong problema. Kay dili gusto ang Ginoo nga diha sulod sa panimalay dunay mga kagubot, dunay mga kaguliyang, dunay pagbati sa mga kakulang, o dunay pagbati sa mga suliran og problema higalag mga kaigsunan. Unang-una, kung kita magumon kita sa bisyo, magumon kita sa sugal higalag mga kaigsuunan, daghan tag problema nga maagian. Daghang problema nga moabot sa tuwa higala og mga kaigsuunan. Pero karon ang pangutana, nganong kinahanglan man nga ang katawhan sulod sa matuod nga iglesia sa Dios magatudlo man sa pagdili, sa pagsugal o pag-apil sa ubang mga bisyo? Atong pasultihon ang balaan nga kasulatan higalag mga kaigsuunan. Ngano gyud nga ako gyud ipadako higalag mga kaigsuunan nga ang ato nga pagtuon ato gyud nga ipasulod, ipasukad sa balaan nga kasulatan. Kay ako nga usbon ang giingon diha sa ikaduhang Timoteo 3:16 nga nag-ingon, ang tibuok nga kasulatan gitugas sa Dios ug may kapuslanan kini alang sa pagpanudlo, alang sa pagbadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto diha sa pagkamatarong. Mao nay giingon higalag mga kaigsuunan ug walay lain nga mutudlo kanato mahitungod sa kinaiyahan ni Ginoong Hesukristo, kay nagaingon diha sa Juan 5:39 higalag mga kaigsuunan, kamo nagasusi sa kasulatan kay kamo nagahuna-huna nga pinaagi niini makabaton kamo og kinabuhi nga walay katapusan. Ngani mao kini ang nagpanghimatuod mahitungod kanako, nagpanghimatuod mahitungod kang Ginoong Hesukristo. Karon higalag mga kaigsunan, atong tubagon ang pangutana. Nganong kinahanglan nga ang mga katawhan sulod sa matuod nga iglesia sa Dios magatudlo man sa pagdili sa pagsugal o pag-apil sa ubang mga bisyo? Ang Biblia nag-ingon higalag mga kaigsuunan diha sa nahaunang Pedro kapitulo 2 bersikulo 9 ug 10 nag-ingon, apan kamo may usa ka kaliwatan nga pinili. Kita kaliwatan nga pinili, ang kahugpungan sa mga harianong saserdote, ang nasod nga balaan, ang katawhan nga iyang kaugalingon sa Dios, aron kamo magamantala sa kahibulungang mga buhat niya nga nagtawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Kaniadto kamo dili mga katawhan sa Dios, apan karon kamo mga katawhan na sa Dios. Kaniadto wala pagkaluy apan karon kamo ginakaluy-an na. Higalag mga kaigsunan, maugid kini ang rason ngano nga tudluan o kinahanglan nga ang katawhan sa Dios sulod sa matuod nga iglesia sa Dios magatudlo gyud sa pagdili sa pagsugal o pag-apil sa uban nga bisyo. Adunay usa ka bana nga sugarol higala og mga kaigsuunan. Sa diha nga gisugo siya sa iyang nga bana, gisugo siya sa iyang nga asawa sa pagpalit og bugas ngadto sa merkado. Karon gihatagan sa kwarta aron ipalit og bugas nga enough nga konsumo nila sa usa ka semana. Karon higalag mga kaigsuunan, kining bana nakahibalag og amigo nga mihatag og numero sa loto higalag mga kaigsuunan. Karon ang nahitabo tungod lagi sa pagkasugarol, iyang gikuhaan sa katunga ang kwarta nga inugpalit og bugas. Iyang gipusta sa loto higalag mga kaigsuunan, iyang gisugal. Karon pagpalit niya og bugas, ang katunga iyang gipalit og bugas.
Pag uli niya sa balay higala og mga kaigsuonan, gikulata siya sa iyang asawa. Gikulata siya higalag mga kaigsuonan tungod kay instead nga ihurot og palit ang kwarta og bugas, iyaha man nun giibanan iyang gitunga higalag mga kaigsuonan og gipusta sa luto. Karon bunog kay ang bana higalag mga kaigsuonan, puwerte nga kabunog kay gikulata. Karon niabot ang resulta sa luto higalag mga kaigsuonan, tulog ang bana nga bunog. Ang unang nakahibalo o nakahibalo sa resulta sa luto higalag mga kaigsuonan ang asawa. Unya karon ang numero nga gipustahan sa bana mao may nigawas higala og mga kaigsuonan. Karon tungod sa ka-excited sa asawa, iyang gipukaw ang iyang bana. Iyang gipukaw ug iya na pong gikulata. Iyang gikulata higalag mga kaigsuonan. Nangutana ang bana higalag mga kaigsuonan nga gitiwasan ang iyang bunog. Nangutana nganong imo naman pong gikulata? Ingon siya, alangan og di ti ka kulatahon nganong wala man nimo gihurot og pusta ang kwarta. Higala og mga kaigsuonan, usa ka limbong sa kaaway, usa ka limbong sa yawa nga mosimang ta diha sa insaktong pagtulunan sa ato nga Ginoo. That is why higalag mga kaigsuonan, musulti ko siya dili ni buhat sa Ginoo. Kay wala nagsugal ang Ginoo, wala po'y biso nga gisudlan ang Ginoo. Sultihan ko kamo higalag mga kaigsuonan, ang pagsugal og biso usa-usab kini sa hinungdan nga anaay kagubot sulod sa panimalay. Karon kay magpalahi man ang mga katawhan sa Ginoo higalag mga kaigsuonan sa binuhatan nini nga kalibutan sa dili pagsugal o pag-apil sa ubang mga bisyo. So ang pangutana, isip nga lahi og pinili nga katawhan sa Dios. Unsay pamatkon sa Dios ngadto may tungod ngadto sa mga dili mga magtotoo. Ingon diha ang Biblia sa ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 14 ngadto sa 18 higala og mga kaigsuonan. Ayaw kamo pagpahiangay sa inyong kaugalingong kauban sa mga dili magtotoo. Diha sa maorang usa ka yugo. Kay unsa may kigkumbuyahan sa pagkamatarong ug sa pagkadautan? O unsa may pakigambitan sa kahayag ug sa kangitngit? Unsa may pakiguyunan ni Kristo kang bilyal? O unsa may iya sa magtotoo nga kapakigsaluhan sa dili magtotoo? Unsa may pakiguyunan sa templo sa Dios ug sa mga Dios-Dios? Kay kita mao ang templo sa Dios nga buhi sumala sa giingon sa Dios. Ako mupuyo sa sulod nila og magalihok diha kanila. Og ako mahimong ilang Dios og sila mahimong akong katawhan. Pusa, panggula kamo gikan kanila og magpalain kamo gikan kanila, nagaingon ang Ginoo. Og ayaw na kamo paghikap og mahugaw, unya paghinangpon ko kamo, og ako mahimong inyong amahan, og kamo mahimong akong mga anak nga lalaki ug mga anak nga babay, nagaingon ang Ginoo nga makagagahom sa tanan. Higalag mga kaigsunan, mauni ang buhaton sa mga anak sa Dios nga naa sulod sa iyang matuod nga iglesia. Magpalahi higala og mga kaigsunan, dili ta makigambit ngadto sa mga tao nga bisyoso, adto sa mga tao nga sugarol. Dili ta makigambit ngadto kanila tungod kay kana nga buhat higalag mga kaigsunan, buhat kana nga iya sa kalibutan. Karon, nganong dili man tugutan ang katawhan sa Dios sa pakig-uban sa mga dautan ngadto sa ilang mga bisyo? Ngon diri sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 33, ayaw na kamo pagpahisalaag. Ang daotang pakighugoy-hugoy makadaot sa maayong pamatasan. O kira ang makighugoy-hugoy mga kaigsunan ngadto sa pagkamatarong.
Pero ang sayop higala mga kaigsuonan ang pagkighugoy-hugoy nga makadaot sa maayong pamatasan. Walay nagbisyo higala mga kaigsuonan nga maayo. Walay nagsugal nga ang resulta maayo. Higala og mga kaigsuonan. That is why nag-ingon ang Ginoo nga kinahanglan magpalahi kita niini nga kalibutan kay kamo ang katawhan nga pinili nga iya sa Ginoo. Sunod higalag mga kaigsuonan, unsa nga klase sa batasan nga angayang batnan sa mga katawhan sa Dios? Ania ang tubag higalag mga kaigsuonan. Ikatulong Juan 1:11 nag-ingon, hinigugma ayaw pag-awat sa daotan kundili awata hinuon ang maayo. Ang tambag higalag mga kaigsuonan, unsay buhaton o batnan nga kinaiya sa katawan sa Dios, ayaw pag-awata ang daotan. Hinuon awata ninyo ang maayo. Kay nganuman siya nga nagabuhat og maayo iya sa Dios. Sumunang moingon ko higalag mga kaigsuonan nga ang pagsugal ug pagbisyo dili na iya sa Ginoo, iya na sa kalibutan. So mao ni ang rason higalag mga kaigsuonan aron dili ta mahimo nga mahiapil ni adtong mga katawhan nga naghimo sa mga daotan ug uban pa nga mga bisyo nga sila wala makakita sa Ginoo. Kay ikaw nakakita naman sa katingalahang kahayag karon, akong itambag kanimo nga gumawa kita, magpalahi kita kanila aron ato nga himuon nga ang maayo, aron mahimo kita nga anak sa Dios. Higalag mga kaigsuonan. Efeso 4:28. Ang kawatan kinahanglan dili na magpangawat, kundili magbudlay hinuon siya nga magbuhat sa mga maayong butang pinaagi sa iyang mga kamot, aron may ikahatag siya ngadto sa mga nagakinahanglan. So higalag mga kaigsuonan, ang pagpangawat dili maayong binuhatan. Pagsupak kana sa sugo sa Ginoo. Karon, kung ikaw gusto nga tawgon nga anak sa Dios, nagtudlo ang Biblia nga batnan nato kini nga batasan nga ang kawatan kinahanglan dili na magpangawat, kundili magbudlay hinuon siya nga magbuhat sa mga maayong butang pinaagi sa iyang mga kamot, aron may ikahatag siya ngadto sa mga nagakinahanglan. Kung atong tan-awon, ang tao gihatagan sa Dios og adlaw alang sa iya nga pagpanginabuhi. Pila ka adlaw man higalag mga kaigsuonan muhimo sa trabahoon ang tao. Diha sa Exodus chapter 20 verse 9 nag-ingon, sa unom ka adlaw magabuhat ka ug buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton. Ang ginaingon sa Biblia higalag mga kaigsuonan, sa unom ka adlaw mo trabaho ta. Og diha usab sa unang Korinto 4:12 higala og mga kaigsuonan nag-ingon ang Biblia, og kami nagabudlay nga nagabuhat ginamit ang among kaugalingong mga kamot. Higalag mga kaigsuonan. Nagabudlay kami gamit ang among kaugalingong mga kamot. Padayon, sa diha nga pasipalahag sulti, kami manalangin lang. Sa diha nga lutuson, kami pailob lang. Higala og mga kaigsuonan, kay nganuman kasagaran nga source sa atong mga panginabuhi karon paagi na sa sugal, uban ang paglimbong o pagpanlupig sa uban, unya manulis, mangawat, o unsa pa nang dili angayan nga binuhatan higala mga kaigsuonan. Kay wala kita nganong nahimo nato kini, kay wala kita nagagamit sa atong kaugalingong mga kamot alang sa atong Dios nun nga pagpanginabuhi. Ang Dios kanimo naghatag sa kinatibuk-an sa imo nga panglawas kumpleto. Pero kung dili nato na gamiton sa dili maayo nga kahimtang higalag mga kaigsuonan, ang Dios ubawi ni anang tanan. Karon unsa man ang gisulti sa Biblia ni atong dili magbuhat
In short, mga kahigalaan ug mga kaigsuonan, mga tamaran, mga tapulan. Unsa may gisulti sa Biblia, may tungod ni atong tao nga dili mo buhat. Diha sa ikaduhang Tesalonica kapitulo 3 bersikulo 10 nag-ingon, kay bisan gani diha pa kami uban kaninyo, among gihatag kanyo kining maong sugo. Kon adunay magadumili sa pagbuhat, ayaw ninyo siya pakana. Igalag mga kaigsunan, alang sa mga tamaran, alang sa mga tapulan, ayaw na pakana aron sila mubuhat. No? So unsa may mahitabo sa mga taspukan, higalag mga kaigsunan, unsa may resulta sa ato nga pagkatamaran, unsay resulta sa atong pagkatapulan. Mao ni ang resulta, higalag mga kaigsunan. Proverbio chapter 19 verse 15 nag-ingon, ang katapol makapahinanok sa halalom nga pagkatulog. Ang mga nangatulog pangmata namo. Sunod diha sa Mikias 2:2 nag-ingon, og gikaibgan nila ang mga kaumahan, og giagaw sila, og ang mga balay, og ginasakmit sila, og ginalupigan nila ang tao, og giilugan sa iyang balay. Bisan pa ang tao og gitikasan sa iyang panulundon. Gala og mga kaigsuunan, ang samputan sa taong tapulan, mahimo nga kawatan, mahimo nga tulisan, mahimo nga mangingilog og kabtangan. Busa, higalag mga kaigsuunan, ang pagkatamaran murmando gina ngadto kanato sa pagkahakog, mumando gina nato sa pagkadalo, mumando na nato sa dili pagkamanggihatagon ngadto sa uban. So higala og mga kaigsuunan, atong susihon ang ato nga mga kaugalingon. Atong susihon kung unsay tuyo sa Ginoo alang kanato karon, nganong gibutang kita nini nga kalibutan. Ang Ginoo wala nagbutang kanimo aron himuon kang badlungon sa katilingban. Himuon ka nga panalangin ngadto sa uban. Mao na higala og mga kaigsuon. Busa atong susihon ang ato nga mga kaugalingon kung unsay tuyo ug tumong sa Ginoo, nganong gibutang kita dinhi ni ining kalibutan karon. Tungod sa ato nga kaibog, magdaog-daog ta ngadto sa uban. In short, mga higalag, mga kaigsuunan, mo resulta kini sa pagpangawat o pagpanlupig ngadto sa uban nga mga katawa. Tungod kay tamaran man ta, tapulan man ta. Tungod sa ato nga pagkamaibugon, kita madala nga adto sa pagsugal. Mao na nga ningon ang Ginoo nga dili kita pa-apil-apilon anang mga katawhan, dili ta pa pakighugoy-hugoyon anang mga katawhan nga naghimo ni anang mga butanga. Kaya nga naman, pinaagi sa pagsugal, ato naman nga gikuha ang salapi sa ato nga silingan. Kaya pagsugal, higalag mga kaigsunan, doon na ginidaog, doon na ginimapildi. So, kumusta man ang katong uban? Nya pinagi usab sa pagsugal, higalag mga kaigsunan, mukos gina og problema. Ipangprinda ang balay, kung mahimo pa ang asawa iprinda, kung mahimo pa ibaligya, higalag mga kaigsunan, tungod lang kay parang naay kwarta nga ikasugal. Mao ni dako nga problema. Sumao na nga gidid-an kita karon nga dili nato kana mga buhaton ang dili maayong mga buluhaton at ubangan sa Ginoo, kay makapaapekto kana sa ato nga pamilya, higalag mga kaigsunan. Karon ang Dios nagtudlo kanato sa pagkabot sa atong mga panginabuhi tungod sa maayong buhat, dili sa pagsugal kon paglimbong. Muna naghihatagan tag kumpleto nga kamot, duday igo nga kusog, dunay utok sa pagpamlano kung unsa ang maayo nga mga butang nga makaayo diha sa Ginoo. Kanang tanan higalag mga kaigsunan, bisyo, pagsugal, kanang tanan buhat na sa pagpakasala. Karon unsa may buhaton sa usa ka tawo sa dihang modesisyon siya sa pagtalikod ni anang mga sala. Diha sa nahaunang Pedro kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 4, higalag mga kaigsuonan. Unang Pedro 4:1 ngadto sa 4. Busa maingon nga si Kristo miantos diha sa lawas, sangkapin ninyo ang inyong kaugalingon sa samang tinguha. Kay bisan kinsa nga magaantos diha sa lawas,
nakahunong na sa pagpakasala. Higalag mga kaigsuunan, ang addiction, ang kanang ato nga kagustuhan gyud nga musugal, alantuson na nato. Antusa na sama sa pag-antos sa Ginoong Hesukristo. Sa unsa nga paagi, aron makahunong na kita sa paghimos pagpakasala. 2, aron kamo magkinabuhi sulod sa panahon nga nahabilin pa sa lawas, dili na tungod sa pagbuot sa tawhanong mga pangibog, kundi tungod na sa pagbuot sa Dios. Mao ni higalag mga kaigsunan nga sa diha nga atong gipungan ato nga mga kaugalingon sa paghimo nini nga mga butang, ato nang gipungan ang atong tawhanong pagbati ug ato nang ginasunod ang pagbuot sa Ginoo. Versikulo 3, kay kadtong panahona nga miagi igo na alang sa pagbuhat sa buot ipabuhat kaninyo sa mga hintil. Mga higalag mga kaigsunan, sa panahon nga nangagi nga ikaw nagahimo sa dili maayo mga butang, ingon ang Biblia, igo na kadto nga panahon. Sama sa mga binuhatan sa dili mga magtotoo, dili tinuod nga katawhan sa Ginoo, sa paggawi sa kaulag, pangibog, hubog-hubog, hudyaka bahakhak sa kumbirahan, sinumsumay og sa gidili nga pagsimbag mga Dios-Dios. Kung asa nimo makita ang pundok-pundok higalag mga kaigsunan, naagi na sa bisyo. Sinumsumay, naagi na sa bisyo. Inom, hubog-hubog higalag mga kaigsunan. Katong mga panahon nga ginahimo nato to, ingon ang Biblia, igo na to nga panahon higalag mga kaigsunan. Sila nang hitingala nga kamo karon, dili naman makigugoy-hugoy uban kanila sa samang pagpatuyang o kamo ila nang pasipad-an. Suman higalag mga kaigsunan. Sa diha nga atong ilahi na ang atong mga kaugalingon, adunay nay paglutos nga ilang nga buhaton sa atong mga kahigalaan nga naghimo sa pagpatuyang sa ilang mga kaugalingon pinaagi sa ilahang mga bisyo, higala og mga kaigsuonan. Ang pagbuhat sa pagsugal og bisyo, pagbisyo higalag mga kaigsuonan, mao kini ang buhat sa kalibutan. Mao kini mga lingla dinhi sa kalibutan aron makahikalimot kita sa ato nga focus ngadto sa Ginoo. Nga mao'y naghatag kanato sa kinabuhi. Atong gikalimtan ang tanan tungod sa paghigugma sa kalibutan. Karon kay tungod sa ato nga paghigugma sa kalibutan, napuno kita sa kangit-ngit higalag mga kaigsuonan. Apan kay karon nadungog nimo kini nga mensahe, nakabaton na ikaw kahayag higala og mga kaigsuonan. Unsa may giingon sa Biblia higalag mga kaigsuonan, sa diha nga imo kining nabatnan nga kahayag, atong basahon diha sa nahaunang Juan kapitulo 2 bersikulo 15 ngadto sa 17. Ningon diri sa 15 higalag mga kaigsuonan, kapitulo 15 ngadto sa 17. Ayaw ninyog higugmaa ang kalibutan. Ni ang mga butang diha sa kalibutan. Kung may nagahigugma sa kalibutan, ang gugma alang sa amahan, wala diha kaniya. Timan ni higalag mga kaigsunan, ug ikaw karon padayon nga nagahigugma nini nga kalibutan, pinaagi sa pagka-influensya sa tanan nga mga bisyo, tanan nga mga paghimo sa dili maayo nga mga butang dinhi sa kalibutan. Ang gugma sa Dios wala kanimo, wala kanako. Kung padayon ko sa paghimo sa pagsugal og bisyo, ang gugma nako o gugma nato higalag mga kaigsunan, naa ni ining kalibutan nga atong gipuy-an karon, wala sa atong amahan nga mao ang Ginoo. Higalag mga kaigsunan. Bersikulo 16, kay ang tanan nga anaa sa kalibutan, ang pangibog sa unod o ang pangibog sa mga mata o ang pagpagarbo sa kinabuhi, dili gikan sa amahan kundi sa kalibutan. 17, og ang kalibutan mahanaw og ang pangibog niini, apan siya nga nagatuman sa kabubuton sa Dios nagapabilin hangtod sa kahangturan. Kung ikaw gusto ka nga mahimo nga magpabilin ang imo nga kinabuhi hangtod sa kahangturan, tumana, sunda og buhata ang gisugo sa Dios alang kanimo sa paglikay ni anang pagsugal og pagbisyo, og batnan nato ang kinabuhi
nga giandam sa Ginoo nga mao ang kinabuhi nga walay katapusan higala og mga kaigsuonan. Karon ang pangutana, unsa pa man ang uban nga mga buluhaton sa kalibutan higalag mga kaigsuonan? Number 1, disco. Higala og mga kaigsuonan. Ang mga tawo nga kusog mo disco, kusog pud mo claim nga sila daw anak sa Ginoo. Ang ilang relihiyon tinukod ni Kristo pero perting kusugang man disco. Ang disco iya sa kalibutan. So ang iyang gugma naa sa kalibutan. Sunod, bulang. Among-among gid ni mga higalag mga kaigsuonan. Tungod kay si San Pedro go daw ang ilahang una nga Santo Papa. So mo na nga gitugutan dili bawal sa ilaha. Pero kumo claim sila ang tinukod ni Kristo. Pero sultiingon ang Biblia higalag mga kaigsuonan, buhat kana nga iya sa kalibutan. Ang gugma ni anang mga tawhana wala sa amahan, naa sa kalibutan. Kanang sini higalag mga kaigsuonan. Mga mosulod og mga nightclubs o unsa pa na nga club diha higalag mga kaigsuonan nga naghimo og mga kalawayan, iya na sa kalibutan higala og mga kaigsuonan. Kung gusto man kita mongadto og langit mga higalag mga kaigsuonan, ato ning isalikoy tanan. Kung padayon ikaw nga naghimo nini higalag mga kaigsuonan, ang imong gikinabuhian naa sa kangitngit. Apan karon ni ana ang kahayag nga gipadayag kanimo ang mga paglaom kanimo aron mabatnan nato ang kinabuhi nga walay katapusan. Atong timan-an sa ato nga pagtalikod sa sala, kinahanglan nga atong magamit ang ato nga panahon sumala sa kabubuton sa Dios, dili kabubuton sa kalibutan. Dili kailibgon sa tao. So higalag mga kaigsuonan, ato nga tumanon, ato nga sundon ang sugo sa Ginoo nga mubiya kita, magpalahi kita nini nga kalibutan. Buot ti pasabot, magpalahi kita kung unsa ang binuhatan nini nga kalibutan, dili nato sundon, kundi buhaton nato ang mga maayong mga butang nga mo'y makapahimuot sa Ginoo nga mao nga atong Dios. So higalag mga kaigsuonan, kay nganuman kung gihigugma nato ang kalibutan unya moingon puta nga nagsimba ta og Ginoo, ang pangutana karon, makaalagad ba ang usa ka tawo og duha ka Dios? Munay pangutana higalag mga kaigsuonan. At the same time, sigag bisyo, sigag sugal unya moalagad kag Ginoo. Ang pangutana, makaalagad ba ang usa ka tawo og duha ka Dios? O niingon ang Biblia higala og mga kaigsuonan. Nag-ingon Mateo 6:24, walay bisan kinsa nga arang makaalagad og duha ka agalon, kay mahitabo man nga dumtan niya o ang usa og higugmaon niya ang ikaduha, o dapigan niya ang usa ug tamayon niya ang ikaduha. Busa dili kamo makaalagad sa Dios ug sa bahandi. Mao ni higalag mga kaigsuonan. In other words, dili ta makaalagad sa kalibutan at the same time nag-alagad ta sa Ginoo. Higala og mga kaigsuonan, paglaom kini nga atong mabatnan karon. Sa ato nga pagpatuyang sa ato nga mga kaugalingon, sa pagkagumon ining mga bisyo nining nga kalibutan, nahikalimot na kita sa matuod nga lagda nga gitudlo sa Ginoo alang kanato, ug nakahikalimot na usab kita sa paghimos mayong mga butang nga makapahimod sa Ginoo alang kanato. Buot ipasabot higala og mga kaigsuonan, naata sa pagbuhat sa buluhaton sa kalibutan sama sa sugal o nagkalain-lain nga mga bisyo, unya moalagad sa taog Ginoo, dili na mahimo higala og mga kaigsuonan. Tungod kay ang pagsugal, tungod kay ang pagbisyo, buhat kana nga iya sa yawa higalag mga kaigsuonan, dili kana iya sa Ginoo. Mao nga walay kapuslanan unya ang imong pagsimba og pag-ila sa Dios kung padayon kita sa pagbuhat og mga malaway og dili angayan atubangan sa Ginoo higala og mga kaigsuonan. Mga katawhan nga nagabuhat ug susama niini higalag mga kaigsuonan, pagbisyo, pagsugal ug uban pa nga mga dili angayan nga mga buhat atubangan sa Ginoo, dili makasaka sa gingharian sa langit. Dili makangadto sa gingharian sa langit. In short, dili makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan higalag mga kaigsuonan. Diha sa 19 niingon diri sa Galacia 5:19,
og dayag kaayo ang mga buhat sa unod nga mao kini pakighilawas, kahugaw, kaulag, pagsimbag mga Dios-Dios, panglamat, mga dinumtanay, mga pakigbingkel, pangabubho, kapungot, iya-iyahay, sinupakay, pundok-pundok, kasina, hubog-hubog, hodyaka, bahakhak, og mga butang nga maingon-ingon niini, pasidan-an ko kamo, sama sa ako ng pagpasidaan kaninyo, kaniadto nga ang mga nagabuhat sa maong mga butang, dili magapanunod sa gingharian sa Dios. Nining adlaw higalag mga kaigsuunan. Ang Ginoo naghatag kanimo kagawasan sa pagpili. Naghatag kanimo kagayunan sa pagdesisyon sa imong kinabuhi karon. Og siya nanuktok kanimo karon niining adlaw. Nga siya buot ikaw nga mobiya sa paghimo nining mga butang sa kalibutan. Buot siya nga kita mulikay magpugong sa ato nga mga kagalingon nga muhimo sa mga butang nga iya sa kalibutan. Kay dili gusto ang Ginoo nga kita nga iyang mga katawan mosangpot ngadto sa kalaglagan. Kay gusto sa Dios nga ikaw ug ako hatagan og kinabuhing walay katapusan. Kay ang Ginoo naghatag kanimo pagpili karon. Kinsa ang imong alagaron? Ang kalibutan ba nga naa ang kamatayon o ang Dios ba nga nag-andam sa kinabuhing dayon? Josue 24:15 higala og mga kaigsuunan nag-ingon. Og kung daw dautan kaninyo ang pag-alagad kang Jehova, magpili kamo ni ining adlaw kung kinsa ang inyong alagaron. Kung ang mga Dios ba nga gialagaran sa inyong mga amahan didto sa unahan sa suba? Kung ang mga Dios ba sa mga Amorihanon, kang kinsang yuta inyong gipuy-an? Apan alang kanako og sa akong balay, kami mag-aalagad kang Jehova. Higala og mga kaigsuunan nining adlaw, pagpili. Ang pag-alagad ba sa mga butang nining kalibutan pinaagi sa pagtuman sa imong mga kaugalingong kabubuton? Pinaagi sa pagsugal o pagbisyo? Or ang pag-alagad ba ngadto sa Ginoo? Ako miingon igala og mga kaigsunan, pilia ang pag-alagad sa Ginoo. Likayi ang mga kalibutanon nga mga butang ug maoy tuguti ang paghimo sa pag-alagad sa Dios sugod karong adlaw. Daghang salamat mga higala ug mga kaigsuunan, nagapanghinaot ako na nakining binhi sa paglaom nakabaton kinig paglaom sa matag usa kanato karon sa ato na pag-alagad sa matuod nga Dios nga mo'y tag-iyag tuburan sa kinabuhi nga walay katapusan. Alang sa pagtapos higalag mga kaigsuunan, mag-ampo ta. Among silimbahon langiton nga Dios, dili gayud kami mo hunong sa pagpaabot sa dako nga pagpasalamat kanimo nining lain na usab nga kalampusan sa iyong mga pulong. Ako nang hinaot o Dios nga pinaagi sa giya sa Espiritu Santo, among masabtan ug among ma-digest ug among iga ka-aplikar sa among inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi ang mga pulong nga imong gipadayag kanamo niining adlaw. Tuguti o Dios nga imong katong igakatisok sa among mga huna-huna ug kasing-kasing ug mapuslanon kadto sa amo nga pagkinabuhi nga samtang nagakahulat kami sa imong mga saad nga ikaw mo balik ug imo kaming paghahatagan og kinabuhi nga walay katapusan. Nga kun lamang Ginoo among likayan ug amo nga puggan ang among mga kaugalingon sa paghigugma niining kalibutan nga puno sa kalawag-ayan.
ug amo nga himuon ang pag-alagad diha kanimo Ginoo. Salamat nga ikaw magtubag nining amo nga mga pagpangalyupo ug mga pag-ampo. Amo kining itugyan pinaagi sa mahigugmaon nga ngalan ni Kristo Jesus, among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, so mga kahigalaan ug mga kaigsuunan, salamat sa inyo nga pagkigduyog gyud kanako hangtod pa niining mga panahona. Ako nagalaom nga sa sunod usab nga higayon inyong atngan ang atong mga umaabot nga mga recorded video ug usab ako nang hinhaot na ato kining i-share sa uban aron usab sila mapanalanginan. Daghang salamat pag-usab ug ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Amping kanunay mga higala ug mga kaigsuonan.